Puti ka may sa wakas pre kay nakagawas na jud ta sa layo na kay ta sa atong mga asawa. Dugeran ako nagipangarap ba. Nanayud ta diri sa ipark pre kung asa. Kawalop sa paa. Kawalop sa mga paa. chika. Uy, puti ka Kabalo may ba lang. dili na ko ni mabuhat pag nasihan na? Siyempre pre di. Tagsara jud ni pre ba. Pero tama ra nga wala antong gikuyog si Marjong karon. Tama re pre no. Wala man gyapon toy chicks, gyapon to magunsa man to dire. Gani dim dito makasabay sa tuwang mga tirada dahil nga chika-chika ba. Luputi ka may matagoy. Uy. Sorry ta dito ata para walo ka chika ba. Ug na pa si Marjong karon boring kay natong lakaw. Mao jud. Kay wala tinibalan sa pag chicks to. They know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Saan ni pre uy? Laap dani. Tanang duulo na to manglakaw man. Pero magwala dili tabit. Bro magmahadlok sa tuwa hinuon. Ko ba sila ganahin ani akong abs? Mao gani no. Puti ka Wasan, may. Sige lang pre, baktas pa ta sa unahan tab sige pa. 2 hours later. Taya. Layo na jud kay tag nabaktasan pero ba pero wala mangyapon bay. Wala jud bay manglakaw jud sila baka damo duol ta dili. Dili ko bawg ilok bay. So nanong tiyo ko no. Bago mo kung ligo ba? Sige kulang sa tuwa no. Ako sila na interest nga ning ginawa. Pero sige lang pre. Di ta mawad ang paglaom kita ko maganing lugaran ni. Sig sa unahan na pag dito ah. Puti ka may unya na pag nanay chika. Dito walingi pod. Kaya laaya po ning lugaran ni pre. Ay wala am jud tay nakita. Chika ba yung lagyo yun sila ba? Dira ra kay ni sa kinabuhi nga nani ba? Kasagaran sa kwa mo dikit man jud dayon gud. Gani ka itong mga tagong-tagoy ni mo ba? Wala matik naman dito sila ba? Yang saan na to ni ron? Murag mangi sa siguro ta pre kay higon kay ko. Tama di sakit kayong pantog. Tarta may CR do. Kalaag, di ko diri sa ipar. Taon-taon, di ko wala ko gawa sa balay, bay. Kaya sa aming awa sa balay. Hinay, siguro kang chika-chika na ako, bay. Oh no! Galaw, gits. Si Marky, manig Mr. Limo. Kinano naman na sila diri, abay. Wala ba na sila kabalubay nga na ako diri, aba. Itong niaging si Mana, nakaingon ra ba ko nga. Na ako'y uyab nyo. Kitaan ko nila karon na wala ako'y sabay chika. Basig, ano sila sa kuwa ba? Makalukor sila sa kuwa ba? Di pwede na yung nanay ba? Mudagang tago. Tingali ko ba? Tago ko si R ba? Wasan di! Ay na, chikaw niya. Nakahiyo na kayo kung buto na akong pantog dire. Asan naman kasi yung mystery mo? Iya. Nandiyo ko nila makita, Andre. Oh no! Uy! Jong! Pre! Ano sa ka dire? What? Nangihi ako, pre. Siguro Jong dire. Ano Ano sa ka? Nag-chicks-chicks ikaw. Ano sama ka dire? Date gani ko, pre. Nang date ba? Ano sa'yo pasabot ni mo? Wala, may uyap. Kabalo mga chicks-chicks jud. Nagani ko dili sa CR no kay napaabot ko sa uyab nangihi. Puti ka may nanado si uyab pre. Mo kumpiyansa kay mo sa kuha. Kalimot mo atong niaging si Mana kapag hambog ko niyo nga nanalag ko uyab. Piti ko si chika uno sa damo. Ano na, congrats Jong. Wala akong giulak di mo dugar. Kung nagkuanda, makachika-chika ka ba? Kasi sabay na kapornenti sa laag na mo. Oy, ni kumpiyansa ra mo kay mo sa kuha gud. Dili na may karoon magkumpiyansa. Gani John. Ina ka na. Hula to na mga uyab di mo nga magawas. Bisa kahiyon kami amo na pabuton mong uyab. Asa naman ito uyab ni Marjong dire? Uy! Daro na dun. Take your time, babe. Inana akong uyab. Dikitan pa pagayong. Ay, nagsaba. Diyan ay sa kalibo. Uyab taron na. Kana pre, uyab din ako pre. Sa to? Kapangit ni mo, manyak! Sa to pre? Wala ra pre, love ko lang.